matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Igala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Martes, Petsa 22 ni buwan sa Abril, ning tuiga 2025. Sangan sa Toy Station Manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong ka-isar kabisaya Nonay B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. Og karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, nakamotorcycle nakuhaan og armas og droga. Mga kahoy nga itanom sa ikulan sa National Earth Day. Solo Parents Week gilusad. Sa kauluhan, kapin sa 2,500 ka mga tao ang nasikop sa election gun ban. Pagsugod sa klase sa public schools gikatakda sa Hunyo 16. Court of Appeals gibasura ang motion for reconsideration sa usa ka kanhi pulis nga nalambigit sa war on drugs. Balita sa gawa sa nasod, 3 ka mga tao sa Japan patay tungod sa ambulance helicopter crash. Balita sa kinabuhing Kristohanon, China idoso ang pagbawal sa mga misyon sulod sa nasod. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nasita ang mang live-in partner nga si alias Jan og Marie nga miagi sa checkpoint sa Purok 12, Timuga, Barangay Buron, sakop ni Dakbayan sa Iligan sa nakalabayng adlaw ning namatikdan nga adunay giluklok sa iyang kilid. Nakuha gikan kang Jan ang 45 nga pistola, giapil ang pagrekisa sa angkas nga nagdala og bagpak nga recover ang gimanabanang 80 ka gramos nga gituang shabu. Silang duha ang mga lumulupyo sa Inita, Misamis Oriental. Temporaryo silang ginitinar sa Police Station 2 alang sa tukmang disposasyon. Mananom og kahoy sa ikulan na Mirador sa Barangay Tipanoy, sakop ni Dakbayan sa Iligan, isip pagsaulog sa Earth Day, Abril 22 kon karong adlaw. Kini aron na marigulit o makontrol ang environmental stress nga dala sa climate change o ang pagbago sa klima. Awhag sa City Environment and Management Office sa mga moapil sa kalihukan nga magdala og mga gamit sa pagtanom sama sa pala, bara ug bunlay. Sa Barangay Hall sa Tipanoy magtapok og adunay libreng sakyanan sa mga mutambong sa kalihukan sa ikulan sa Sitio Mirador. Ang Earth Day usa ka tinuig nga kalihukan agig suporta alang sa proteksyon sa kinaiyahan o pagkontrol sa climate change. Ang unang kalihukan sa Earth Day sa nasod nagsugod ni atong 1970. Gilusad kagahapon adlaw ang Solo Parents Week sa mga solo parents sa Welfare Act o Republic Act 11861. Ang ikatulong nga semana sa Abril matag tuig gipahinungod sa pagpasidungog sa mga solo parents. Sumala pa kang Bayani Ariola,
focal person sa solo parents nga namugna ang mga grupo sa solo parents sa tibok barangay sa syudad. Pinaagi sa koordinasyon sa City Social Welfare and Development Office, adunay 2,600 ka mga rehistrado nga solo parents sa Iligan. Sumala pa ni Ariola nga mamahimo nga magpamembro sa mga solo parents ang ginikanan nga wala na kapikas, mga ginikanan nga nagbulag o gisalikway sa kapikas, ginikanan nga ang kapikas naa sa gawas o overseas Filipino workers nga dili paigo ang sweldo aron suportahan ang pamilya, mga lolo ug lola nga nagbuhi sa ilang mga apo, gipasagdan sa ilang mga ginikanan og kapikas nga mga konbiktado sa kaso. May numduman nga sa miaging tuig midawat og financial aid nga tag 1,000 ka pesos matag bulan ang 1,000 ka rehistrado nga solo parents. Alayon sa ordinansa nga gipasar sa Sangguniang Panlungsod nga gipanguluhan ni Konsyal Rosby Queenie Belmonte, Committee Chairperson sa Social Services sa Konseho, ipaigayon ang columnation sa Solo Parents Week karong Abril 26 ning tuiga sa City Public Plaza. Diin ang Miss Solo Parents pageant mao ang usa sa mga highlight sa ilang selebrasyon. O karon sa balita sa kauluhan, mukabat na sa kapin 2,500 ka mga individual ang naaresto sa Philippine National Police tungod sa pagsupak sa eleksyon ganban. Sumala pa sa Commission on Elections. Sa pinakaulahing datos sa National Election Monitoring Action Center, NIMAC, sugod sa Enero 12 paingon sa Abril 19 ning tuiga, moabot na sa 2,529 ka mga gun ban violators ang ila ang nasikop. Sa nasong ihap, 18 nini ang mga gikan sa Philippine National Police, 14 ka mga miyembro sa Armed Forces of the Philippines ug 12 ka foreign nationals ug 2,418 ka mga sibilyan. Nakumpiskar gikan sa mga violators ang 2,603 ka mga firearms, 2,350 ka mga mugbo nga armas, 55 ka light weapons, 27 ka airsoft, 101 ka replikas, 60 ka mga gamiton sa pagpamumba og 9,451 ka mga ammunisyon. Milutaw usab sa dato sa NIMAC nga aduna nay navalidate nga 28 ka mga election related incidents ang Philippine National Police. Gi-anunsyo sa Department of Education, DepEd, ang opisyal nga pagsugod sa klase sa public school sa nasod karong Hunyo 16 ning tuiga 2025 alang sa school year 2025-2026. Kini nga gikatakdang pagbalik na sa klase sa nasod sa orihinal nga Hunyo paingon sa Marso sa school kalendar nga mao'y gipatuman sa wala pa ang pandemic. Pinasubay usab kini sa gikatakda sa DepEd Order number 12 series of 2025. Sumala pa sa DepEd nga nagsingabot ang school year, adunay 197 ka mga school days. Kaoba na ang end of school year nga natakda usab kining matapos sa hangtod sa Marso 31, 2026. Gipaibalo usab sa DepEd nga ang enrollment og brigada eskwela nakatakdang ipahigayon usa ka semana sa dili pa ang opisyal nga magsugod ang klase o sugod Hunyo 9 hangtod sa Hunyo 13. Gibasura sa Court of Appeals ang motion o apila sa usa ka kanhi pulis nga kauban sa mga akusado nga insidente sa pagpatay sa duha ka lalaki kung diin una niini ang minor de edad pa. Mas gidapigan pa o gipalig-on sa naasong hukmanan ang partikular nga Second Division sa Appellate Court ang nahimong resolusyon sa Regional Trial Court kontra kang PO1 Jeffrey Perez sa Caloocan City Police. Ang naasong kaso ang adunay koneksyon mahitungod sa pagpatay o pagkawala nila ni Carl Angelo Arnaiz o Rinaldo de Guzman alias Kulot, 19 anyos o 14 anyos nga nanimuyo sa Cainta Rizal niadtong 2017. Sa desisyon sa Court of Appeals Second Division, gihukman ang nasing pulis sa silot nga pagkabilanggo og 6 ka mga bulan hangtod sa 4 ka tuig og 2 ka bulan tungod sa pagtorture sa usa ka biktima. Gipabayad usab kini og kapin 50,000 pesos nga bayad sa moral og exemplary damages. Partikular na sa nahimong hukom sa akusado ang reclusion perpetua usab ang silot nga mamahimong pagpangdagmal og pagpatay sa usa ka biktima. Dugang pa usab nini nga
pagpabayad alang sa moral o exemplary damages niini sa kantidad nga 75,000 pesos kada damage. Patong-patong usab nga hukom ang gipalig-on sa susamang reclusion perpetua sa pagtuman og kon sa pagtanom og marijuana og shabu og ebidensyang pusil. Bisan ang diskwalifikasyon sa paghupot o paglingkod, paghupot o pagbaton sa bisan unsang posisyon sa gobyerno nga mao usab ang ipahamtang o gipalig-on sa korte. O karon sa balita sa gawas sa nasod, tulo ka mga tao lakip ang 86 anyos nga pasyente sa nasod sa Japan ang namatay human nga ang helicopter crash. Ang usa ka ambulansya helicopter kon na crash. Kauban sa namatay ang 30 anyos nga doktor o 60 anyos nga caretaker. Gikataho nga ang 60 anyos nga kapitan o duha ka crew member ang nabuhi o kasamtangang nagpatambal. Ang naasoy ambulance helicopter gitinguha nga ihatod ang usa ka pasyente apan wala nahibaluan kung unsay rason sa naasoy pagkahagsa. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohano, nagpatuman ang Chinese Community Party o bag-ong patakaran may tungod sa missionary activity sulod sa nasod. Ang naasoy patakaran nagbawal sa mga langyaw sa nasod nga magwali, magpakailap sa ilahang pagtuo o maghimo og panagtigom nga walay permit gikan sa gobyerno sugod Mayo 1. Katuyuan sa CCP nga sudlan o communist propaganda sa gobyerno ang wali sa mga kasimbahanan nga miyembro sa Three Self Church o Chinese Patriotic Association. Sa naasong lakang nagpamahayag ang gobyerno ngadto sa mga katawhan nga gibantayan nila ang kalihukan sa mga kulto nga anaa sulod sa nasod. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang Intertropical Convergence Zone ang makaapektar sa dapit sa Mindanao. Easterlies ang makaapektar sa ubang bahin sa nasod nga Pilipinon. Karong adlaw ang Davao Region, Sarangani, Cotabato, South Cotabato, Basilan, Sulo, Tawi-Tawi ug ubang bahin sa Mindanao, Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod ang makasinati gihapon sa madagomon nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak ang mga pag-ulan, ilabi na sa dapit sa kapunon ug sa sayong taknas kagabion kini epekto sa gitawag nga Intertropical Convergence Zone ug Easterlies. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon na nasa 25 ug ang kainiton mosangko sa 34 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kagadiha sa alas 5:38 ug mosahop unya sa alas 6:11 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager Pastor Ruben Solapas, kini ang inyong ka-isar kabisaya Nonoy B. Magpasalamat og moingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.